Ang gisaad ni Kristo nga kalinaw mga igsuon, kalinaw nga dili sama sa ihatag niining kalibutana. Tungod kay ang kalinaw nga ihatag ni Kristo gibase sa gugma sa Dios natong mga tao. Ang ato ganing kalinaw gibase lang sa atong gugma sa kalinaw nga tawhanon, iya na sa kalibutan. Nanglitan, kung ikaw sigihan gani og away, unsa may imong buhaton? Di naman ka malinawon, sigihan kag away, unsa imong buhaton? Mobiya ka anang palaaway, mulikay ka, nya magpuyo kang ikarang usa, haron malinawon. Muna, daghan kay na, mga bana, sigihag away sa asawa, muadto na puyo sa silingan nga dili palaaway. Ang mga asawa sad, sigihag away sa bana, buwagan, mubalik ngadto sa ginikanan, may dito kay pinangga siya. Daghang itag broken families niya, moingon dayon, naka-move on ako pa din. Wajog ko'y kalinaw samtang diha pa ko ato akong kaminyoon. Karon nga na-divorce nami, karon nga naka-separate nami, malinaw na ko. Sawa na? Sakto na? Di mamumutubag. Dili na? Diha sa imong gitrabahuan, sigihan kag away, sigihan kag libak, undang ngitag laing trabaho kay maimpirno ko aning akong opisina. Diha sa organisasyon sa simbahan, ni ara ba sa daghan din ni mga libakira, daghan sa kay dinhing kusog ay manaway, bisan diha gani anang naas babaw, na diha mga hinawayon kay na sila. Labi nagdi ka kamao makaigos tuno, pasiplatan ka naong ay way papil-apil practice ay kantag yung maida. Nya maigo ka ana, unsa may resulta? Undang kay haron ko magmalinawon. Ang pari sad minus na kay kolekta dinhi, libakon pag maayo. Balhin sa laing parokya, kansi ko diha. Wa ko'y kalinaw. No. Mo na itong kalinaw ang paglikay sa kagubot. Pero ang kang Kristo lahi gugmaman. Unsa may iya? Higugmaa ang kagubot, antusa ang kagubot, pasana ang imong cross. Ayaw ipapasan sa lain ang imong cross, pasana ang imong cross. Pasabot maningkamot di ay ang taong mahigugmaon nga Diyos nun nga paghigugma nga ang iyang isig katao dili mabugatan tungod niya. Nya kanusa man ang mabugatan kung magunay na taog linibakay, iniglibak niya nimo, libakon sad nimo, inig pamalikas niya nimo, balikason sad nimo. Mo nay gitawag an eye for an eye, a tooth for a tooth. Di na mao'y makahatag og kalinaw. Unsa man? Matod pang Kristo, higugmaa ang imong kaaway. Mao na siya. Mao na'y malinawon. So ayo, kanang palaaway, sige higugma. Awa, di ba? Matamparusan gid kana. Nya inig tamparos nimo, nihigugma man kaniya, malinawon kang mudawat sa mga lagom sa imong naong. Motuo mo dili. Kinsay motuo tasang kamot. At least na itulo ka buk nito, kamong uban wa agad mo ikalinaw. Maula gini ang kalinaw nga dili ikahatag sa kalibutan. Maglibog ka, ngano gutaong malinawon pa din magitamparos ka, iniguli sa imong bana, sikad-sikara na sa kadiha, unya wa pagikwarta, unya sige pa ditong bisyo, malinawon ka ana. Testing lang. Anong ako may imong lalison nga di am nas pulong nas Ginoo? Mao na sa unang pagbasa, ilag yung gisuwayan. Nagubot naman to. Isa man, ipatuli ng mga pagano o dili. Ang mga leaders, ang mga apostoles, niingon kami, nga mga apostoles, naghatag kaninyo niining kamanduan. Ayaw na mo pagpatuli parehas amo diring mga Hudiyo. Kay cultural man nga practice. Ang inyorang buhaton diha, likay lang ang sala. Labi na gid na ang sala
sa pagpakighilawas, adultery. Likay lang na. Haron kumon tantanan. Kanindot, no? Ang ilang gihuna-huna sa mga apostoles nga dili nato sila papasanon og bugat nga palasonon. Maunay na higugma. Andam muhatag og kalipay sa iyang isig katao. Bahala nagsiya mismo nagantos. Sige, lingian na imong tupad be. Lingi ba? Yung tupad ba lingi? Hastas paglingi, di mo musugot. Lingi lang. Ana, kita na kasi imong tupad, no? Kita na ka. Na, sige, sultihin na siya. Ing na, dili tika paantoson. Sige na. Wa mo lingi ang uban. Sa tupa imo, gini ng paantoson imong tupad. Nay kuwang nato. Kuwang tas paglingi ay sa usag-usa. Mao na perti natong gihatag nga mga pag-antos atong isig katao. Ang karsada nga dako parkingan. Haron lang yun imo na dihang karsada, nagantos lang imong silingan tungod ana. Ang agianang dako pagamyan kay imong yuta, koralon gyud, igo gyud imong utlanan hangtod magtakilid na lang silang muagi anang dana. Bahala na mo diha. Di ka kamaong mulingi-lingi na nga unsa na nang imong silingan diha. Imo na nang gipaantos og maayo, hasta gani nang imong sandayong sa imong kaning kuan, imong sin, tuan imo gitumong sa imong silingan adto na mo bugwak didto. Wa ka magunahon na ana. Hasta nang imong mga hinugas dito sa imong lababo, ari na mubaha sa ilang agianan, dangog na kay nang ilang giagian diha, mga dagma na sila, anha pa diha mo aginod ng mga mumuho kanang mga os kiampi, mga os sa kuan kay imong mga hinugas dito. Nya magsigitaw sila ing kabaho ba ni uy sa kahugaw ba ni wa sa ni sila batasan uy agianan man ni dinhi anong anhi man ni ibutang ilang tubig dinhi. Ana miingon sa kato bahala mo diha ayuhan na inyong daan diha inyo nang agianan basta sigurong ako dire buangon ka. Nya nakay kalinaw ana. Wa, yang imong silingan na ikalinaw. Wa. May lingi ako sabi imong kuan be. Imong tupad. Sige, lingi. Pagkaton-katon og lingi oy, di na mamukha mo mulingi god. Sige, lingi. Ana lingi. Sige, karon pangutan na siya ing na nagantos ka nako. Ina nagantos ka nako. Nya moingon din imong tupad, dugay na, dugay. O di, sugod ayon ka. Sige, sugod karon din ati ka paantoson. Ana, maghigugmaay. Salamat sa namalit og slat. Nga naman, naagitay gamay nga kalinaw. Ito? To ganing halin gahapon. Ako naman yung gikwinta ang kada adlaw Kay may nakibaw mong tagpilay halin na to kada adlaw. Gahapon, ang atong halin niabot na og 109 slots. Dakay. 109. So, ang total na nato rong halin sa DOPS, 5,109 slots. Di ba? Kanindot na. Naapay 48,891 ka slots available. Sige ko no. Suway ko no og lingi-lingi ang imong sudlanan sa imong kwarta. Basig na pa kadihay tag 1,000 ana. Na kay mga tulo ka 1,000 imong palitan imong kaugalingon, palitan animo imong manghod or imo barong kuan, imo bang anak, labi na ng mga tapulan kayo, imong palitan og slots kay ang moepekto diha niya divine unity, prosperity and satisfaction. Pagkanindot no? Palitan ba? Naman ganiningon ako atong usang adlaw siya pader ako ginang gituman ako yung gipalitan hasta pangkabit sa kong bana pader akong gipalitan kay makita-kita man sa sila nako ngano man siya aron do na mi divine unity nindot no nako kana malangit jud ka ana klaro kay sa imong naong nga langit no naka smiling man kay siyag naong pero kanang way palit-palit og kanang slat kuang kay nag mga naong. Nya karong Bernes og Sabado, karong Bernes atong tapuson atong Flores de Mayo mag Children's Congress ta.
nya ini kasabado mag Santa Cruzan. Dagko ni nga event. Ang budget nato aning duha ka events 1 million. Kay daghan man tag ipanghatag. School supplies, nya pagkaon, nya mga premyo-premyo, naate premyo-premyo. Amo na nang gikwenta gabi moabot siya mga 1 million. So baligya na sa tag special nga slot. Kuan 2,000 ka tag 500 per slot. Nya unsa may title ani? Mary's Inspiring Purity. Mopalit ka ani naa kay inspiration tungod sa purity ni Mama Mary. Inspiring Purity. Ang abbreviation MIP. Nyag dili ka mo palit, bisag na kay kapalit, ilisan tanig RIP. Mo rest in peace ka. Bitaw. Di mo to? Sige, testing Karon nakabati. So atong pagpamaligyaan sugod karon hangtod ra sunod Domingo, special slot ra man siya. Hopefully ato ning makuan, ato ning ma-raise, no? MIP, Mary's Inspiring Purity, para ni ini karong buwan ni Mama Mary ang month of May, para sa pag-enrich sa faith sa atong kabatanunan. Kay mga batanon may atong gikuha, mga bata ug batanon may atong gitirahan karon og hatag og catechesis nya maghimo tag event aron madasig sila nga mahimo gitang simbahan. Panagana ni sa future nganuman kun ang mga batanon karon dili masuod sa simbahan, dili matagaan natong activities nga nindot nga pang simbahan, adto na mag-activity sa gawas sa simbahan. Mao na inig pista sa kapilya, disco gyud kay mao man na diha sa gawas. Ang activity sa pista sa kapilya mag-disco, unya magtinukhangay ang mga batanon. Anha diha mahitabo ang adultery, ang pakighilawas nga wa na maigos timing. Nga himuon unta na human sa kasal, himuon na noon human sa disco. Ilang tagilara ana. Magdisco dito, perting magbuag mga short, nya kuyo ganang uyab, siging ana-ana, nya inom og beer, suyo pagamay, nya siging ana, iniguli. Bisag ako, hindi ko kakuan. Kumpiyansa. Tagtudluan na to silang activity niya. Mugasto, magitag na activity. Mao na, mas may pang mugasto ta para mutubo ang pagtuo kaysa mugasto ta aron mahimo na hinuuntang mga demonyo. Di ba? Tanawa karon tungod kay wa gyud kay matudloi ang kadaghanan, inig pista, hala, tari gyud, sugal gyud, inom kay mao man ang kalibutanon nga kalipay. Nya unsa may resulta? Hasi diri, sinukmagay dito, dinunggabay diri, utang diri left and right. Ang mga kita dito sa construction o sa iyang sweldo, halalabay nga to roidahan sa manok kay napildi pag humagsultada. Mga ba kunay pista para santos? Ano man, kay wa mo tubo ang pagtuo. Muna, palit gid mo aning MIP, haron dili mo ma-RIP. Mamatay ang imong kalipay, mamatay ang imong kalinaw, mamatay ang imong kabalaan. Basta dili ta mo paduol ni Mama Mary. Amo na ang kalinaw nga ihatag sa Ginoo. Nya unsa may sunod mahitabo? Masud kuno ta atong bag-ong syudad, matud pa sa ikaduhang pagbasa, naggilak-gilak sa kanindot, wa na kuno didtoy bayranan nga suga, wa na say bayranan nga pagkaon, kay ang pagkaon porting daghana, ang suga porting hayaga, wa na didtoy bayronon, libre ang tanan. Unsa may pasabot ana? Total satisfaction. Una, ang kalinaw sa Ginoo. Man mo kan. Ikatulong lingi. Lingi. Ako lagi mong practice og lingi-lingi.
gilingi ay mong tupad ingnan naa ka ng kalinawa, ingnan naa ka na. Amutan na. Kanibitang pagtanaw sa imong silingan, nindot kay ning ibutang sa dinis atong simbahan, sama ning atong paghimo karon sa mga proyekto dinhi, gitan-aw man nato ang gasunod. Ang gasunod ba atong tan-awon nga dili maproblema. Dili kay ako ni kanon kay total bahala silang gasunod. Kanabitang musiar ko usahay labi na mga nindot nga mga kompanya na ibutang diha, do not leave your mess. Ananay mga rules ba para nas gasunod. Napamagani uban mo ingon gyud huna-hunaa nga si Kristo mo'y mosunod og gamit. Di ba? Makaako ka din nimo limpyuhan. Si Kristo ra bay mosunod og gamit. Ma-apply ni kayo. Dito sa inyong balay, ma-apply po na. Bisan sa panggobyerno, ma-apply na siya sa atong government. Kana bang maghuna-huna ka sa gasunod? Di ka maghuna-huna sa imo lang termino ang gasunod. Nabit ako'y nabasahan ron sa Facebook. Ako lang sa nidaig masad ko ani. Ay nang iyang gibuhat. Si President Duterte nibayad og 300 billion in advance ngadto sa Central Bank sa atong pipila ka mga mature nga loan, local loans ngadto sa Central Bank of the Philippines. June 11 pamantingay ito ang due date, pero iyang gibayaran na karon, gisettle na, pinaagi sa atong sa budget siguro na gikan, budget and management. Nganong gibuhat man nga gi-advance magbayad nga June 11 pamanunta, aron mahatagan kuno niya og higayon nga ang sunod nga administrasyon makabudget na sa ilang buhaton, labi na pag-atubang nining nagpadayon pang gubat batok sa COVID-19 o sa uban pang mga krisis. Kay adto pa siya mobayad ika-11, nya karon nag-andam na ang new administration sa transition, di nila ma-appeal o consider nga naa di ay mahimong available fund nga 300 billion nga pwede nila gamiton. Nindot no? Nindot sa nabuhaton sa mga pare, inig inilisay na mong parokya nga kanaganing ibilin ko ni sa sunod nga pare, kaysa ka na bang istorya-istorya, man hinong ko kasuway, naka-observe lang ko, nga magyaw-yaw ang sunod nga pare, iba sa, hasta iniduro, gida? Iniduro ko no ba? Pagtanaw niya dito CR siyang kwarto, wag na lagi iniduro siya, gidas pare, siya, nganong gidaman, siya, haom ko no kay siyang sampot. Sorry ha, kani nahitabo man gid ni siya, pero dili ni pagpakauaw namong mga pare. Pagsulti lang is kamatuoran nga pwede kitang mulantaw sa sunod, sa gasunod. Unya bisan pag ni ata simbahan og di ta ka maong mulantaw sa gasunod, mahimog yung bati. Na ako'y seminaryo sa una nga naadtuan dito sa eskwelahan ako sa UST, University of Santo Tomas. Ako lang gining handomon kay mura gini siya nakog amahan, may he rest in peace. Kadto si anhing Father Frederick Fermin, among rector dito sa UST, Central Seminary. Nahimo sa na siyang rector sa University of Santo Tomas. Usa na siya ka Dutch ang iyang nationality. Nya pag adto kuno niya sa seminaryo, pag kahimo na niyang rektor, nangayo siya og naabay kwarta ang seminaryo. Ang gihatag ra gyud kuno ngadto niya 500 pesos. Mora gyud kuno toy sobra sa kwarta sa seminaryo. Ay lang sang gidawat unya daghan kuno-kunong ayuhonon. Do na pagyud kunoy bayranan sa kada mga suga nga wap agyoy kwarta. Unsa man tong 500 pesos? Nakita ni niya nga kaluoy sa seminaryo, kaluoy sa bag-ong rektor nga masunod. Mao tong naningkamot siya, naghimo siya foundation, naghimo siya og mga pamaagi aron makatigom og kwarta. Pag eskwela nako didto, kuha na siya ato, padong na siya mo ending, unom na siya katuig sa seminaryo. Walo man to katuig iyang term didto. Nya kanini ang kuan kanang
Ang kwarta na sa seminaryo, pagbiya na niya, isip rektor sa foundation, nagbilin siya mga 12 million, o niya sa seminary fund na ay mga 6 million. Moto iyang gibilin, isip para sa sunod nga administrasyon. Nindota, no? Kamo, napakamuro ibilin diri simbahan. Kadang inyong kolekta mo na ibilin, inadako-dakoon ko nighog, kay nga naman, para ni sa gastuhonon sa sunod nga mga adlaw din ni simbahan. Nya, mopalit sa mong slot para ni itukod sa kumbinto para sa sunod pang mga katuigan, sa daghan pang katuigan, nga muanhi dinhi, dili maglisod ang administrasyon dinhi sa atong parokya. Kanindot, ano? Magilak-gilak na inyong naong inigulis inyo. Mura mong bagong syudad. Nga igabot sa inyo na tong hunongon ang inyong pagparking-parking dihaan ng mga daan. Awa na. Gilak-gilak na mong maayo. Malagi mong nangaaw. Sige, manindog na ta.